Honorable Will Aro para sa welcome remarks. Labi na yun sa ito ang mga purok officials, pinamaluhan ni atong purok president, si Sir Dexter Samuldi, Sir Dax, mga cluster leader nga niya karon, mga kabataan, diin mao gyud ang primary nga beneficiary niining ato ang Chinilas gift giving. Kining panahon sa Pasko, panahon gyud sa pagkinatagay. Dili lang pinaagi sa butang, kundi bisan sa respeto, sa gugma, labi na gyud sa mga silingan o sa tibuok pamilya. Diin karong hapuna dako kay natong pasalamat sa atong mga sponsor aniya karon sa ato ang community relation, mga men in uniform sa Lapu-Lapu community PNP na to diha sa Lapu-Lapu, si Sir Richie, atong pagpangkan si Sir Richie tuning kuan igsuon sa SWAT sa atong mga salamat kaayo niyo sir, uban man sa mga model nga modeling ning ato ni Sir Dax. So salamat sa kaninyo atong gihapon pagpakan. So nindot kaayo no, aron mo mahibaw kaning sa Nilas dili lang ni siya yanong kabutang. A simple thing kung inyong tanawon, pero ibaw sa kadalakaw ninyo kung asa mo padong ang tiil man gyud may ato ang mutikang aron maabutan. Pinaagi sa Sanilas, it gives comfort sa ato ang pagpakabuhi kay kada tikang nato naaman ang Sanilas nga gihatag sa atong mga sponsor karon. No, dako kayo na katabang, dako kayo na gagasa, dako kayo na gagugma nga ilang i-share diri nato. No, dili kayo siya ingon nga mingon ta valuable nga butang, pero hibaw ipod karon di mahal mo gud ang paliliton. Medyo mahal-mahal na ning Sanilas, no? So dili ta kaingon nga simple thing. Kung tan-aw nimo simple nga butang, pero daily needs in 365 days sa usa ka tuig magamit gyud na ninyo kada tikang ninyo. So sa kada adlaw dili ko matuo nga sa tibok tuig madamage na ninyo. Moabot na pud ang tuig nga naa na pud tay mga sponsor ani nga gift giving. So kani I think ikatulo na ni Sir Dax, ikaduha o nga kuan ani nga Thanksgiving. So siguro kaning inyong mga Sinilas sa katupaning mga nag-sponsor na to. So dako kayo ni nga gugma, dako kayo nga gasa kay matod pa ang kaning Christmas, Thanksgiving, love offering. O dili lang gyud pud nato kalimtan nganong naay holiday season. Nganong mo celebrate magyud ta og holidays. So dili nato kalimtan ang rason nganong naay special season sa Christmas. Mao gyud ang pagpakatao sa ato ang manunubos. No, diin siya may secure dako kay gugma kay giluwas gyud ta niya sa atong mga sala. So pinaagi niining atong mga sponsor, sila pod may gigiyahan sa atong Espiritu Santo nga nanghatag pod sila og gugma aron ang gugma mo spread sa tibuok kalibutan. So in behalf sa mga barangay officials, sa purok officials dire sa Purok Sudlon, dako kayo nga gratitude namo sir ninyo ma'am sa paghatag niini pag-sponsor sa Chinilas gift giving. Hinaot nga daghan pang grasya nga maabot ninyo aron daghan pa sa nga matabangan ninyo ug daghan pang masirat sa inyong blessings. So daghan kayong salamat is mainiton nga pag-welcome nato ninyong tanan diri sa atong Purok 3 Katarman, Cordova. Daghan salamat og akong ang mga bata ug mga dagko nga niya karon ako lang kong hangyon sa di pa magsugod atong gift giving sa Sanilas. Ato siguro sila kantahan kanang unsa nang inyong kanta bitaw nga kasagaran ko ano mga bata kanang may gala. O maganta ta na. So agi po og pagpasalamat sa atong sponsor. Okay mo ana. O ingog di magani marilis sa Nilas. Kanta ta ha. Bagi barog-barog daan ang mga bata bigay kanta ta. Yapakpak ka atong tukal. Ha? Okay. Maayo lang nga pirmi inani no nga natay kanang resourceful kaayo nga leader kasama ni Sir Dax. May lang utag di pa niyo minyog sa iyo Sir Dax. Mula pirmi gid every Christmas na agi nindot nga event may tabo sa Purok 3. No? So aron masugdan na nato ang gift giving. Magsugod ako, ihap ko 1, 2, 3 na. Sugod mong kanta. Kung saan ganito yung title na inyong katahon? Umagang may galak. Sige. 1, 2, 3. Pusog kanta. Pusog kanta. Kaya basta pusog ang kanta, matulog ang Sanilas. Isa may tuloy, Sanilas isunog. Tugos ka kanta. Ako ng biyaya, kaya ang baso, ang beses kayo, kayo ang babait ninyo, kaya ang baso, ang beses ko sa'yo, kayo ang babait ninyo, thank you. Napak pa ka. Awa-awa pa yun. Nakuha pa to siya.
And that's it. Sa sunod na pod mga kayamid, ingat!